hello! Kumusta ka mo? Ano yan sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Morales? And then, may partner ka po na ako dari si Randy Tayadog sa mga kaban na mo dari sa kun ako ang pansultiyon. May buntag na itong tanan, asap kita. Always say a prayer. Karong na ginako ipinumdum ka ninyo. Kining atong pagpanalangin nito sa labang itong magagawam. Siya gid sa tanan, atong pasalamatan. Thank you kay Lord. Si magyatag ka namong grasya, matag adlaw. Bueno, ang suwatan po ko rin itong hatagan o pagdagad, no? Pinadakinis usa ka lalaki. Na mapatago lang sa nga si Toy. Si Toy, apelido man ni si Toy. Okay, maraming nag-vice mayor sa Lapu-Lapu City, si Toy. Okay, pinadakin usa ka laki no gapon. Okay, gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan nga atong Cinder, lain si Toy. Matod pa, ang matang tao ko no, dunay lain-laing kinaiya. Kini ako asawa, medyo di kay masabot ang kinaiya ini. Hilumon siya ba? Karabang musulti muragtihi kayo. Gamay kay gisulti ay pero mahubog. Oy, mabawi sa doy. Nganong na problema ko aning ako asawa, no? E nanion ako pagsugo ng mga pangitabo ay. Pre. Si Toy, atugi, katong ginakusgan mo kanta pa, pre. Katong paliton, 1 million ang tato sa Octo Arts. Octo Arts. Karana sa Octo Arts. Karana kayo, Octo Arts. Buhi po na Octo Arts. Sige, 1 million, pre. Ako di painood sa kaning mga gipagdaog-daog taon tas China, pre, ba? Nga, karon murag hapit-hapit tasad. Sige. Yamat na. Mga Chinese, oy, daog-daogon mga tuang mga nanagat dito sa Paratle. Mag-aaway ko silang bayo, ani. Balikod na tong kanta na to nga, Be the China. Ilan na? Mga pikot. O, sa ako rin pa rin amigo nga si Gary Brown, larga. Okay. Larga. Larga. Sa ato tiri-turi, nakao ang Spratly. Apan tungod sa rana, miintil ang nasod China. Nagpahipirang ang Vietnam, nagpahipirang ang Malaysia, kay nahadlok sila, kay dako China. Ambo dun sa rio sa rana, prospect pa, sintonado na, kay kunwara pa demokrasya, klaro mo gira. Kay kuna kong Pinoy ang pamuton, ista puro sure, bahin-bahinon, si Tansang, sigurak, si Muy Kausan. Wala sa history, rimahong cover Philippines, siya o natanom nubi, siya pangaranini. Kung atong paminaon, mirin sinarang gihapon, kinit bukong takong putot, butay do kay. Bisanay yun mga Chinoy karon nagpunsisok sa Chinatown, kami giri gusto gira. Negosyo rang, dali ka mo, palit na mo, mirin China, barado-rado na original, tuna putirata. Pero Chinoy ampuranta, nga wararang tagira, kay China karabanon, rupigo to sa kitakanon, kajakit yan parang daan, marisudat ta sa panagang napajiti, doniyen no samohong. Pero kung kita ilanjut pukson, si Kihirnon, ray mo angkon, ang taga-kapisong, taga-nagarin, force na lang. Tan-aon tag, di ba mabarintong, mutikungkong, mutikangkang, kun ato na'y pariproy, di
din. Oli! As ka, believe ba na? Talagang believe mo, pre. Urot, pre. Urot, pre. Sipad. Sipad. Sapin. Pong Pero, gila na to. Di wa, pre, kanta ni wa, pre. Gani Brown, pre. Urot tanang believe na kung na mag-ipig. Ay, surot ko taon. Oh. Ano taon? Hurot ko taon. Ay lang na, pre. Sige. Kag believe na ako. Pero, wad yung kaya. Hatag kwarta, pre. No? Problema. Kidot ko siya. Hatag kwarta kung believe ka. Das, makagidot yun, pre. Ay, hala, pre. Ah, Biday. ano, pre? Mahubsan de ta, pre. Napsan? Muro nabus na ta putilya, pre. Piyas. Bato na makagay. Ikaw ba? Grabe. Sige kami inom. Aray, mas lumbuti mo sa iyo. Puno. Yat. Kami minom, pre. Forbida ka ni mo. Ang saman, pre. Nya, pre. Ang saman. Ayaw Ang saman. lang. Ayaw. Uli na lang ko. Ikaw kaluuran ba? Oh. Punan, tani. Kadiyot, pre. Day! Tanay Pitra! Day! Dong, Day. dong. Day. Kining, day. Mm. Kanang kuan ba? Kining, Pre, na si Mari sa imong luyo, pre. Nara, uy. Hinay mo kagam sulti god, ha? Wa mo kamo sulting nara ka diha ganina ra pud sig tawag nimo. Wa ka mo tubag murag. Bungol man ka. Yote na ko ni bungol. Balik to duak lungnik di kay murag wa gyud taon katarog taon ni Pre Usmi nga ako sa klungnik taon. Hapon na dito ko sa klungnik ko. Ano para sure? Sige. Tano pre. Ha? Suko to. Mari, pre. Ha? Uy, suko ko taon. Pagsara mo kay siyang tingog, murag kalma naman. Lain may ang tingog paminaw. Pre, di na siya mudaginot ang kwarta. Sa tingog, mudaginot na siya. Magayon sa diyan, mudaginot yung tingog. Ha? Magdaginot siya sulti. Ay, laki bunga na, pre. Ada ginang kasawa, pre. Pero, murag, limitado yung sulti ba? Gagmay rat kayo, pero, sus, maka-inor, pre, brak. Tagbaw ka na, sus, konsumisyon, lagi, basta makainom. Gano man, pre? Ano man? Iya, puto na nantog. Ayamat, kuyawa Oo ko, na, pre. pre. Murag komplikado kayo makainom ng kausawa. Pastilan, no? Mag-abo sila kang asawa. Lain na sa itong mahubog kong asawa, pre. Ano? Saan ito yung musawag mahubog, ha? Pataka lang sa krak-krak, ha? Iapot na nantog. Unsa man? Kung mag-abot sila, pre, maunsa di eh. Lain itong akong asawa, pre, kaysa imong asawa, Pre, pre. kay ngando, malagi. Imong asawa mo, tukar mo lang ka lang pagkatabian ng makainom, pre. Oh, grabe kina. Kini ako, pre, bisag di pa makainom, pre. Mutukar na daan. Abugot siya. Kindor, kawabi ng kindor to. Ay, pre, kanong birthday sa akong asawa, pre. Ato tas balay, ha? Ato tas bay. Daday mo sa pre, kay ato sila ang buton, pre. Oh, pre! Day, tanas priyos ming. Oh. Ako na, pagtuon niya ako na to sa ina. Kung na ini-birthday siyang asawa ba. Or karoon siguro sunod buwan, birthday siyang asawa. Oh. Mga to tadi ha. Oh. Nila na palit para regalo siyang asawa, day. O mapalit lang ta. Palit. Sige, mapalit lang ta. Duhaon na to regalo, day ha. Tagsa ta. Ha? Oh. Unsahon na to nga itong mga regalo. Unsahon lang na to. Oh. Sige. Nagsukad na ka kay mga oras ta? Oh. Nagsukad na ka? Oh. Sige, mga oras ta. Day, abot ako, day. Oy. Ano, Hindoy? Ay. Bahala akong guwapo. Nakainom lang. Purwida. Sitoy, my darling. How's your flight today? Is there something wrong with your flight? What can I do for you that you cannot do for me? Hilom, Petra. Oh, come on. Are you retired? Oo, sa? Ingong ko, are you retired? Gikapoy baka. Bungol, di ka dungog. Kidort. Oh.
makita mo, inato ako asawa ko mahubog, taka lang sulti ba, pero di galibag kayo pastang kapuya paminaon. Hapit ang di mo tingog, dili ni mo pakutanon, di yun mo tingog. Pero kung makainom sa gani, ako no say tagsan lang kayo sulti, kaya baba, mura magmasinggan. Kanya? Ay, tay, niyam ka tay, ha? Tay Panyong? Mao sa mga anak na kong pinakagwapa o pinakabuutan. Dili mo tingog, dili ni mo pangutan. Ay, natay, adali tay, sud, rin tay, sud. Pasilan, gimingaw na kayo ko sa kong anak na gwapa o pinakabuutan sa tanang Jude gani. Dili ko mangitag away. Suod sa usa ka tuig. Tay, dim ka, kadiot, din ka gikan, og kanas, ako asawa ba, dim na, maliwat. Siyempre, di rin ako. O, di ba kayo mo lagi, tabi ang lagi kay ka. Nang gitawag og naliwat, dili ingon nga parehas yun ni mo kinaiya or abilidad o unsa ba. Pareha na rong iyang pagka-bright. Dili mo na maliwat ako. Oy, birthday ka tay, birthday ka. Oh, well, according to my mother's long time ago, when I was a child, when I'm in school, almost ko nga nahimuuntang salutatorian. Take note, ha? Salutatorian. Dili valedictorian. Ay, kadiot, tay, ganong hapit, raban ma, salutatorian. Kaya ingon man ang among maestro sa Boy Scout, bilib ko aning ipipanyo. Siging gasalot, bisag magkaon magsalot, himuon sa kang salutarian. Yawa sa di mo, Oh, tay. pero kailangan na may nakaon na sa ilang listahan, sa sunod na lang kuno ko. Matunga na lang ko ibutang sa salutatorian. Dili na lang kuno lang ko ibutang sa valedictorian. O, ano, valedictorian ba ka tay? Ano man? Nagbalik-balik naman lang ko sa first year. Ay, kidot. Hello, Hamia. Anak kong guwapa. Kumusta ka naman, ha? Guwapa ka lang di hapon, ha? Oh, Oh, yes, I like it. Guwapa nga buotan di hapon. Dili ba na? oh, Yes, I like it. I like it. Like it more. Ugawas nga buotan. Bright pag yun dili ba na? oh. Yes, I like it more. I like it more. See? Kitams ni mo si Toy. Pagkaswerte yun di mo. Niya kinakasawa ka sa akong pinalangga o buutan o gwapa na kong anak. Swerte kay iho. I like it. I like it. Tay, maunsa ta, nga ta istorya. Unsay nga? Okay. Iha, please, lay the prayer. Kamao kamanan ng prayer, Iha Petra. Oh, Okay. Iha, please, do the honor. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, thank you sa food. We'll eat na. No. Amen. Okay. It's get ready to rumble. Sa wataon, ginoo ko. Tay, lakaw sa Wisbitra, tay, ha? Okay. So, where are you heading? Ay, kuwan tayo ka nang sa bahay sa kong kumpare. Okay, no problem. Ikaw na balik bahay, ha? No problem, Iho, no problem. Everything is under control. Salamat, tay, Panyong. Wait. Where is my beautiful daughter, huh? Talikod, tay. Narasin mo luyo. Nagbarang. Oh my goodness. Abi na kong haligin ng gamarong. Ikaw magunin eh. Is that you, Iha? Oh, Oh, you sound like Cresido. The title of his song is Oh. Tay. Tanong tay. Okay, good luck. Happy birthday, buddy! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ay, oy, si Toy, pe. Abi na ko din yung kamanhina. Asam na pare, pe. Ha? Nasa mo luyo ito. Ay, sus. Ikaw din na, pare. oh. Yawan ako ni mo, Maria. Abi nung punuan sa lubi ako ng sindingkan na. Magudin na. Dali mo. Sod mo nga rin, pre. Dali, sod mo. Sa nag-birthday. Dali mo, pre.
Maayo kay nadagyo di mo mari pre. Para makimamat yun sila sa kong asawa pre. Buhan og mo kuyog na ko ang akong asawa sa inyo pre. May kachika na siya dito sa inyo pre. Ay, naunsa. Mao gina, pre. Pero magsinabot ka na sila, pre. Ano naman pre? Oh, ay ka na rin mga akong asawa. Taon lumot ka na. Sayo na makana, di ba? Di na mo tingog din imunan. Unsa man na siya pre kay nang magiwawon ka na siya pre. Oh, okay, siguro. Lingon-ingon gina na, pre. Ay problema pre. May kay muda akong asawa na pre. Na, di ba? Kana mga magiwawon. Awag tana, awaron. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Ay, kinilay ato, Mari, uy. Red wine. Pasag di lang to sila si Paris ito'y. Mga hard lang tong ila. Pero kining ato, okay ran ni red wine, Mari. Oh, ato sa ni Maria. Sunod imo na. Oo. Wow, kalami sa red wine, Mari, uy. Ay, makapawag sa katol sa tutunlan. O, imo ni Mari, oh. Oh, Mari. Minom ka kag red wine, Mari. Oo. Oh, sige, kumbatihan na. Ang mas maaga ni Ani Marino, magtag sa tagbaso. Kadiyot kay magkuha ko, Mari, ha? Awas lang mari. Awas na pre, mari pre. Ang tagay po sila gila. Oh, da. Awa. Ano na ka magiuwawan sa ni Mari Pit pa pre. Pre. Ay, Florida. May tangkat sinabot naman sila, pre. Ay, sobod. Oh, cute. Ano? Ay, Ay, hirap naman. Alright. katawa na. Ay, katawa. Kana, mo na din. Mo na intro siya, ha, pre. Kanang katawa niya. Katawa. Katawa, Spitra. Imposible, eh. Kanang kupat sa Ukraine o Russia, Mari, ay war na, uy. Kay kung kita pa gi-atake sila siya, di na magsilbi na to. Dugay na nang nahuman ang kubata. Daghan ang mga secret weapons. Kung ako ay presidente, unya gubatan tas taga Russia, ambot lang. Ambot na gina na, Mari. Akong buhato na, Mari, no? Tapokong ko tong mga manghimuay og politics danaw. Ngoon ko na pahimuan ko silang armas ba. Why limit? Bisag pila ka buok. Bayaran sa gobyerno. Unya, mga special forces na ko, aka na mga kriminal, mga kurso kaayo. Panguhaon ko tong mamiraha iskolon. Kanang mga tulisan, mga kawatan, mga snatcher, panguhaon ko na. Panagaan ko ng mga trabaho. Kanang mga snatcher, himuon ko ng mga espiya dito sa Russia. Kana sa mga tulisan, kanang tulisag bangko, himuon ko ng mga elite forces. Pero ang pinaka-secret weapon na ko, ana, mao ng mga marang. Tigumo ko na ito ng mamarang din sa Pilipinas. Ipaabarang ko ng tanang mga kontra na nato. Syarog di tamo daog. Huwag pa kayo uliho ka ng mga ungo. Ha? Zaman, okay ka o ako'y ma-presidente, mamare? Oo. Naog yun. Sa una, sa Marie, mga Pilipino, mutago. Mudagan mga langyaw nga, muwan din sa ato. Pero karon, manukol na. Ha? Unya, sa may pruiba ni mo ni anak, Mari. Shut ako, Marie. Shut. Kini mo ipanamini. Kani adto ang mga kababayan nato nga mga utangan, yanon lag kasabas mga maniningil o way puangod nga mga Turko. Karon, ang mga Turko na manago, mo na mulihay. Nga naman, Mari. Oh, ayo. Huwag pa gani ka-impas ang Pinoy. Ngutang na sa usab. Dagang mga maningil, oy. Bungot Dagat. sa ito, eh. Dagat.
taba na kayo, pre. Mare, salamat sa sudan, Mare, mo yun ng gipadadaan. Kano sa sunod birthday, Mare? Ikay galuto ato, Mare, no? Oo. Babantog na lami ka ayo. Ang kantong lechon, Mare, ikaw pa galuto ato. Di. Lami sa to na, pero wala naman, no? Nahuhurot na. Oo. Sige na lang, Mare. Agad na. Basta lami mga putahing handa sa birthday. Hurot gyud na, ay. Ikaw, pre, ano sa iyong birthday? Manna, pre. Humanna. Sus, saya nga wami kaari da. Wow ka mong imbitar, pre. Sunod pang imbitar, pre, ha? Oo. Okay. Salamat kayo ninyo. Mare, dadon na sana akong usa ka botilyang bino. Waman may mainom dito. Ako rin dadon, Mare, ha? Oh, sige, Mari. Okay, daan pa ko. Mabitang ako ng gisudaan sa plastic. Kaya ba ako musugot, gid ka? Buutan ka kayo, okay. Salamat kayo, ini, pre. Mare, susunod birthday na saan. Okay, bye-bye, rin namin. Nagsitoy. Ay, ito. Oh, Ay, nako, kamanggiwawa naman ninyo, eh. Gagmay, nagsulte, kabungot. Dala si Toy! Sa mga napatay plite niya, kay manguwam tong parios, me. hilom niya! Babawali na ta! Jesus Mario Sepe, kuyawan mo lang ito ninyo diha. What's the matter? Away, batir-batir! Indahap ka, walang. What's going on? Unsay nagpakaawaw lang. Haso ko na pita nagpakaawaw ni mo si Toy. Patama lang ka. Ay! Tagay! Nako'y dada ang What's ilim happening? nun. Magtagay tatay, binuntagay. Basta na mo palang piti. Utsa, may nagtabuli mo! Ay, lumilong dyan si Toy. Ay, ayugon ko na ni Byron. Tagay na tay. Ginoo ko! Diyan ako madiscover ang yung hilom mo na yung mabuak lang din makainom taon. Mas grabe pa. Maruwan na yung Saan mo taon na ko akong sawa? Karoon na ba kamao na mo palit o imnonon nga siyara? Nya kuya kay mahubog, higit kasindahan pa ulit mo. Magsigig, storya, why limit? Maayo ka di? Sabi akong buhaton niya ako asawa. Ha? Nga mo sikreto na mag-inom mo siya rosa? Palihog, bambina, na ba na sa Bible nga mo sikreto mag-inom mo siya rosa? O saan kung kamoy gusultihon? Sitoy. Salamat sa tanan. Sa tanan nga namati na mo ron. Sa tanan. Ang mga pag-ampo mo, Mary, salamat kayo. Unya sa tanan mga tao nga namati na to karon labi na gyud sa Kabisayan o Binanos. Adi pres. O gang sendi na to karagadlawa. Si murag si Toy mo siguro to ating pres o Yeah, si si Toy. Toy. O Si si Toy Toy. taon natin pres. Kasi ang problema. Ay kani yung asawa ating pres ba nga murag hilumon kayo basta di kayo Anya. inom. Oh? Pero ang tubagod man Oh? murag yung sulti. Nagmagkainom. Sus, gikan sa sugod niya inometris, way undang-undang istorya. Oh? Grabe kayo. Nya ang iyang kuya wa taw si Toy kay kamao na ba mo palit og imnono ni nga asawa nga siya rang usa. Yan, mo palit ang sikreto, inom na siya. Inom Iya, siya sa tindahan natin, pres. Yaw-yaw. Ang tod ni kabut subay. Anong karsada mo yaw-yaw? Kuyawan. Sa may iyang iyaw-yaw. Tawa lang. Ganahan na siya. Basta may istorya Wala, na siya. no? Sa gunsa lang. Aligrihan ko, ana, bam. Oh, lagi. Kanang gulyat. Inanabitaw nga karakter sa tao. Basta dili lang mangitag-away. Oo. Okay raman na. Basta di ka mangitag-away. Anya, magsulti lang ka, nga mura kag nagdiskurso. Oo. No? Dito. Okay ra. Makatawa man sa taan na maminaw. Oo, yun na. Dili, para na ako, dili. Ingon lagi siya. Problema. Ingon lagi siya, ati pres nga. Kanang, bam, nabay mabasa diha nga moinom niya tabian. Unsa, bam, unsa yung basa ni mo Nadi diha? ay. Amo Nadi ka. ay mabasa di abam nga mo inom niya tabian. Oh, unsa ako no? Imo din.
What's up? What's up? What's up, ha? Diara. Gibam. Asa to, diara. Arang din sayang nga asawa no nga pala hubog. Dili ba kainom? Dili tabianlan. Diri ha? Ang usa kada utang asawa sama sa yugo. Mao na sa Sirak 26 versikulo 7, ang usa kada utang asawa sama sa usa ka yugo nga dili muhaom ang pagsuway sa pagduma kaniya na isama sa paggunit sa usa ka tanga. Ug matod pa rin sa verse 8, ang usa ka babae nga hubog mao'y usa ka makapungot nga talan-aon, dili siya makatago sa iyahang makauuaw nga mga panglihok. Sakto ni, kay kung dili siya mahuboglan, iguro bang muyango. Oo, tinoda. Magkukwalawa. Mahubog, tagsak kilometro ang istoryalan. Sir, ikaw may bana niya kanang pitula gini mong asawa, kailain kayo paminaon, ug lain kayo sudungon, ang usa ka babae nga hubog, magduharoy, magwandog-wandog sa daan nga maglakaw, kahit sa lalaki. Kung ang lalaki nagsumparay nga naglakaw sa karsada o sa dalan, naanad naman taana nga makikita mga lalaki nga mahubog. Pero kung ang babae may makita nga nahubog, unya magsumparay nga maglakaw sa daan, magsigigyaw-yaw, lain paminaon. Bati ba may? Pananglitan, ibutang na. Nanarbay babae ba no? Kung napatakal nagligid, basta mubog. Baita lagi mag-short? Hindi na ba mag-short? Kuning una ng babae lang nga mahubuglan, dili ba kuyaw nga mapanamas-tamasan siya? Ay, naidaghan. Kato lang, foreigner nga ako, amigo, driver sa taxi. Hubog kay yang pasahero nga, ay, buto na to, foreigner. Itong nganlan nga, unsang klasis tao, pero hubog yung kaiwag. Ang babae pariner. Oo. Niya hubog. Hubog. Karon. Pag sakay, hubog yan, bitsom ng to. Pag to, wala yung kalimutan. Nahinaptan yun niya. Ha? Nahinaptan yun niya. Unya to? Di kalimutan. Huwag yung kalimutan. Iyang gihatod sa presintos, pulis. Pero na. Oo. Piti na. May kalibutan, oy. Okay lang ka na nga kung ang lalaki niya ang iyang mapartner hubog nga may kalibutan, okay ra. Ipindir na. Trilling hinur ka na ba? Lain mo kaayo ka mura magway tao. Mandahan, way tao. Trilling hinur ka na. Ug ako sa kabayo ting anak kong partner nakainom niya mura lagwa kay ba ug kaila kinsa niyang kauban di ko ganahan. Ikaw nga, trilling, di ba? Nindot ka na. Puro pa ka, piti mo doon ka na. Piti, ay. O, tino. Dili ug ako yung kapartner na ako bayot ko niya kung partner laki way kalibutan. Ganahan ako nga mo ingon siya kinsa ka, tagadiin ka. Yung mural natugoy pa ni mo sa minatay. Tinod na, pero di gyud maayo ang babae mo inom gyud nga maghubog inaanay di gyud maayo. Ang ako ba pinanglitan gulyat o sa kasawa nga hilumon tagsara mo tingog og sa kuan pa og sa kanan og da Europa mo tingog lang hitumban. Tinoda. Karon pananglitan na hubog siya ibuta lang po nga na iskina na baroy waiting shade o na baroy kanang na diha nagduhiray siya nagsigyaw-yaw siguro mo pananglitan ni butan no atol ting duhi sa klase usa siya mga anak niya agi diha dili ka mauwaw. Oo ka. Imong mama nagsigyaw-yaw. Bati magyud tan-aon nga imong mama pala hubog di gyud maayo kay ang ikaw di ka magantos sa imong kagalingon kanang babae nga pala hubog. Di ka magantos sa imong kagalingon kalipay na nimo pero sa gayon nga makat-o na imong anak og hubog-hubog og unsa pa nila adik-adik ikay magguol eh. Tinuoday magguol kasi mong anak nga pala hubog adik-adik unsa pa nila kawatan ba or tulisan. Ikay magguol mo na nga ayaw pakita ang imong anak simbako dai o na kay anak ayaw uwag tanga na gyud na imong pagkapalahubog. Di ba bang? Kadtunay ka sa gulyat nga kanang ang usa ka babae hubog kaayo. Nakatug siya sa balay siyang amiga. Karon. Sa diya nakamat kun og gamay gatod og tanod sa ila. O si paminaw nimo okay ra to? Sa. Ang babae ba nahubog? Karon. Kay doon na inom-inom tapok nakatug siya tong balaya di sila nag-inom sa diyang nahigmatan na siya makalakaw na siya gihatod siya tanod sa ila.
Oy. Kulbaa to eh. Kulba na ba may? Kay sila mang usa ka puyo. Oh, lisod na. Kuyaw? Lisod na inana. Di Di man- man. Usa. Depende siguro. Siya rin ako sa nagpuyo. Oh. Uy. Oy. Biskwidong. Puyo gigil. Biskwidong pasa sa to. Oh. So isip asawa nga makato naghubog-hubog, bayon sa kay mensahe ni Ate Priscilla kung nang usa ka inahan sa kaasawa. Okay raman maghubog, pero dili lang permihon. Okay raman. O red wine rang imong imnon. Pero kani siya ati pres ka na mo yaw-yaw maayo maglakaw di maayo. Mura na. Wa sayang kaugalingon Ate Pres. Mura nagkuan lain, no? Tinoda. Be. Unsa man nati pres? Ha? Pero kato ako nahubog Goliat. Kato na mista ko Goliat, nahubog ko. Ah. Nagkatapat bighigda sa akong ex, kay wa ko kibaw nga namista sa siya atong baya. Kano akong ex, nahubog me, pagkabuntag magbata na ko, wa jog ko kauyon. Nga naman. Wa mo ko kay nomdom, kasi nitabo na mo anong gabi eh. Oh. Barian mo gili. Nga naman. Ayang katundan siya nga hubog kayo. Oh. Nya hubog kayo tug gidugan niya. Pagka buntag siya, hubugan ni mo gabi no. Gidugan niya, ni anak na siya. Nagbata man ko. Oh, unsay ngahan. Pero lahi po akong nadungong Goliat. Ano man? Ni-check-in ko sa kakuan, o sa ka boarding house. Unya. Kasi ako nadungog sa pikas kwarto. Nga sa? Nga na ba ba yung hubga ko? Hubga ko no. Ha? Kisa may Wala dingon. sila magagilim nun. Yung pahumbog ko no siya. Salamat ako, madala tayo na naman nun. Kuna ko ang puzzle, Tihon.